Okay, mga higala, atong pagtagad ning atong dugang hisgutanan makigalaan labot sa mga panghitabo sa Senado. Pero sa pikas bahin palahi sa tagamay usa mahigala to sa kuwag update kining mga issues mahitungod atong duha ka mga namatay nga mga basketballista. Si Rene Batirbunya nga 18 years old or 19 years old. 6'4" lang height ani mahigala taas-taas sing bata. Mudang na rin iki. Bata pa kino. Ngilngiga ni bata. Unya si Divine Adili. Si Divine Adili day kay kanang luoy sa kahimtang. Ang ginikanan day wa makakuan, no? Paita ining sitwasyon na day mga sukit tig paminaw. So kining duha ka mga basketball players, kini ni ang labi na ning usa may gala si Rene Batirbunya kay taga ato man taga Pilipinas man pero taga didto gid ni sa Agusan del Sur. Gikan ni sa pamilya mahigala nga yano, ordinaryo nga pamilyang Pilipino. Batungod lagi sa iyang background, maayo mo duwag basketball. In fact, nahimo na ning MVP mahigalas palarong pambansa. So, gi-offeran siya nga makuha sa Ateneo. Ateneo de Davao, primero ni. Inday ken, no? Ateneo de Davao man siya primero. Niya gikuha sa Ateneo de Manila. Kay tungod lagi ni mga liga, mga sukit di paminaw. Mo sa kuning advantage mga kailangan kung naagyo ka anak nga na kay height or baka kamaogi ka mo duwag basketball, sama nimo kanito kay, di ba? Samantong mga universities nga nag-offer nimo kay. Ay mahimo kang varsitarian ba, no? Varsity ka mga higala, do na may mga scholarships nana. Makalibre ka. Unya kung labi nag importante gid kay ka kuan do sa mga categories ana. Importante gid kay ka mahigala nga players diha mga kagalaan sa inyong team. Doon na po mga offer sa mga eskwelahan nga na kay mga allowances, inana. So makahuman ka gyud og eskwela. Unya mo sikat pa gyud ka. Unya mada pa ka mahigala ngadto sa kuan. Mahimo pa gyud ka mahigalang maabot dito sa PBA. Stangil ngiga na gini mo. Kani adto dito sa amo mahigala sa Visayas State University kadto si kuan. Ray Evangelista. Ray Evangelista dito man to ga eskwela mahigala sa Visca, Visayas State University. Kuan sad, maayong buduag basketball lang to, naabot gid sa PBA, no? Unya kana na ang kini si Batirbunya tan-aw na ko dai kung kuan ni abot gid PBA gini dai. Padung gid dito. So napas sa mga eskwelahan karon kay kini ni ang doon ang mga liga mahigala sa eskwelahan palagi sa ato sa Cebu. Maga duwag basketball mahigala University of Cebu versus University of the Visayas, University of San Carlos na, no? So mo nang doon na mga players, doon na mga varsity nga naa diha. So mo ning nahitabo ining kang Rene Batirbunya gi-offeran siya mahigala maka-eskwela unya gida dito sa Ateneo de Manila pero doon na di mga trainings ani. So lahi ning ilang mga training siguro unya mo to nga doon na mahigala gipahigayon nga team building nga dito gipahigayon sa Aurora Province, Barangay Dipakulaw ug didto mahigala na disgrasya kining duha ka mga varsity members sa Ateneo de Manila. Mo ni anaka problema ron. Unya promising mo ni mga bataan na ba kay mga bata pagod unya human taas panig maabdan unta mga sugiti paminaw pro na disgrasya. Mo na nga ato pagtagad karon kay kanani ang atong agig paghisgot-hisgot ani. To naman gida naman sa ilang lugar sa Talakugon, Agusan del Sur. Unya maybe next week ang lubong ani inday ken, no? Okay, didto man mahigala sa Manila to gida sa Ateneo de Davao, do na mahigala viewing sa dito sa Ateneo de Davao o hantod gidala na dito sa ilang lugar gyud sa Talakugon, Agusan del Sur. Ato kuan mahigala og pamahayag labot ini mga trainings basketball ba unsa man gini mga ani di ay, no? O daghana hinuo mga tao sa mga malabyan sa convoy mahigala sa Patayng Lawas ni Rene Batirbunya higala sa mga footages porting kuan na gyud, no? Gikan sa Davao padung sa Agusan del Sur. Sa ato pagtagad mahigala kay ato mahinabi ron usa sa pinakasikat sa gyud, no, nga taga ato mga higala, former PBA player, former Cebu City Councilor and Vice Mayor mahigala, dastong linya ron si Vice Mayor kanhi mahigala Dondon Cebuano Hotshot Hontiveros. Ato mahinabi karon nga buntaga mahigala para nga makakuha sa tag mga idea, mga impormasyon unsa din ani mga basketball, unsa ni mga trainings, and of course ang mga universities nga naminaw to kanunday nga doon na po sila mga
mga information nga makuha unsay angay buhaton unsay dili tingali dunay mga recommendation baka si Dondon Hontiveros labot ani nga ma-safety ang atong mga players, no? Lahat ng tanong, straight to the point. Last linya ron, Dondon Hontiveros. Good morning, sir. Maayong buntag, live daron sa DYHP RMN Cebu ug IFM. Yung buntag, Attorney Rufil, daghang salamat sa pag-invite. Sorry, wala nato nabuhat ni gahapon, but karon pagtawag ninyo, I make sure na makastorya ta. So, nananghit ko sa akong team nga malate ko gamay sa among USLM college practice. So, daghang salamat ug mayong buntag pag-usab. So, ikaw may nag-coach karon sa UCLM? Yes, Attorney Rufil sa UCLM College. So first season ni namo, nagpasalamat mi sa opportunity nga gihatag ni Attorney Go kay daghan magud kay ming graduating students from senior high sa UCLM High School and UC Main High School. And puno pa ang slot sa atong UC Main College headed by Attorney Kern. And Mona, when I mentioned to Attorney Go the possibility of forming the college team sa UCLM para matag opportunities atong ni-excel nga players, we discuss and nahatag opportunity. So grateful kayo mi. And Mona nga naatay mga obligation really to take care sa atong mga upcoming college players. So, perting lingawan nimo gawa sa una nga dito abot yung kag PBA. Unya pag humani mo PBA, ari ka, konsihal ka sa syudad, nahimo pa kang vice mayor. So karon ang imong kinabuhi mo kaligri pirmi, no? Wa sa ka sa paggobyerno pero training na sa ka sa mga bata dili sa ato Training sa mga bata. Sakto Attorney Rufil. Murag kanunay puno ba? Nindot kay dunay purpose ang imong kuan bitaw? Mao nang giingon Attorney Rufil nga you are redirected to your purpose and passion. Yes, natay intention of being a public servant, but naagi purpose ang redirection. Kining at least kuan magyukad gikan sa pagka-basketball player, abot gyud kag PBA. Grabe imong kuan piltay sikatay gani mo don, no? Salamat. Purya buyag. Mo bitaw pagdagan nimo konsel, number 1 gyud kadayon. Dakog factor gyud to Attorney Rufil, dakog factor gyud. Unya kuan so kini ni ang nya karon na nag-coach sa ka ang ato ini kini ni ang unsa may kalaki ining basketball gyud ay Konsihal Dondon, kini ni ang labi na karon nag-coach man ka para nahitabo ngon sa Ateneo bitaw nga na ay namatay taw nila. Unsa din ning training sa basketball? Unsa may kinahanglan ba nimo atong dagat di ay unya mag kini ni ang team building dito or part pa na sa training kinahanglan ba dunay tubig, kinahanglan ba nga dunay mga weights ibutang unsa may mga kuan nga ma-safety ta nining ato mga training. Labi na ikaw nasa UC nga ang mga ginikanan nga maminaw mingon nga masalig tan Dondon Hontiveros kay di ni siya pareha ni Tad Baldwin. Well, first, no, I'll give a short history with Coach Tad Baldwin. Akong anak, niduwa ni sa UC Main High School for 2 years and nindot kay iyang performance. In fact, he was offered by Ateneo at that time, Attorney Rufil, leading to pandemic. And ang among interview was through Zoom lang. Kay padung naman mag-college akong anak si Ice. And maayo jud kayo ang how Coach Tab kay naaman ko history sad ni Coach Tab. I played for him sa FIBA Asia when we went to China and we were 1 game away of making it to the Olympics. At least kaila gid mo ni Tad Baldwin. Yes. So in fact, kung pangutanon ko with regards to kanang giingon nilang maayo siya sa international, si Coach Tab gyud akong masulti kay I've played many times representing the national team. I've been under with Coach Chot Reyes, kaduha kong Coach Chot Reyes, kausa kang Coach Jong, then 1 time with Coach Tab Baldwin. So makaingon jud ko lahi gyud kay anad si Coach Tab Baldwin. So when he was at the Ateneo head coach for several years and they perform iyang team, so they made an offer. And niingon gud na siya sa ako, kami sa akong anak, niingon siya ba nga, Ice, in your first year, you may not be able to play, but I guarantee you, once you graduate from Ateneo, once you completed your course here, you'll be a much better person and a much better player. So para nako, ikaw as a father, nindot yung kayo, kay nakita man gyud nako nga when third year Ravenna graduated, when most of his players graduated sa Ateneo,
ang uban ni duwa ng international competition. Most of his players in fact were drafted in the PBA. So ikaw nga amahan ka og potential player, college player, ganahan sa ka nga maabtan sa imong anak. But during that time also, naman say offer sa Lasal which we grab also. And mao to, mustorya akong gi-explain ni Tabaldwin why we chose Lasal, yan na, so okay ra nana ba. But then again we still connected. So going back to your question of really training, naagi na yung mga inaana Attorney Rufil, but ako like personally I do my aqua training sa pool. Of course, sa controlled environment, and ako kaya ra gid nako. And also what I did sa katong naagi kog mga training sa akong professional, ako sa nang gi-conduct also sa akong mga players sa high school when I was part of the coaching staff katong time nga akong anak naa sa high school. But amo gyud nang ipahibaw sa among coaches, sa among athletic director nga kani mag-aqua training mi nami sa pool, ipahibaw namo nga naa adto sa Kangdondon nga lugar. So we make where ang athletic director nga mao niya mong schedule of practices. With regards also sa team building, naa sa gid na siya Attorney Rufil, part gid na siya gi-schedule na gid na, ipahibaw na gid na siya sa athletic director, inipahibaw na siya sa mga ginikanan nga mao ni ang part of schedule kay it's part of the preparation each labi na karon off season. We call it off season kay ngano layo pang season or the regular season, and ay mga scheduled games in between kanang mga invitation. And part of that also is building up the team, building up the character of the players. Naman ko yung gawas nga mga interview, mga podcast that they call this boot camp nga ongoing na daw ni, then many times na nagiday ni nahitabo. So it's just unfortunate good Attorney Rufil nga naabot gyud ginani. So ako sus pagkaibaw gyud nako akong first gyud na naan ang ginikanan. Labi na si Rene Manggod symbolizes pareha nato Attorney Rufil ba gikan sa probinsya, moadtog Manila and makakuha og opportunity sa Manila, and of course there would be considerations like unsay gusto ni sa player para makaduwa siya diri sa Manila na ba nay uban nga gingon pwede ba nako mapaskalar akong mga igsoon, ma-consider gyud na siya. So Rene really symbolizes kanang dream sa atong pareha nato nga gikan diri sa probinsya Attorney Rufil. Pasilan. So atong balikan kamay Vice Mayor Dondon ha kay kini ni ang nindot ni kay kaila gid mo ni Taba Baldwin. In fact, imong anak ganit dito. So kuna dayon pa imong anak Ateneo malagmit na apil dito sa Aurora. Yes, mao sa gyud akong nahunonaan Attorney Rufil. Mao sa gyud akong nahunonaan when that happened. So well, coaches have their own way of building up their players, the character of their players. And mao na among responsibility. I have to give credit also sa among head coach diri sa UC Maine, si Attorney Kern Sisante, because daghan na kay ni-graduate under niya, and para nako bisag successful ko nga player and bag-o ko nga coach, dugay-dugay na ko nga coach, pero dako kami pagrespeto sa mga coaches ba nga ilagay patiwason gyud og eskwela ang ilang mga players, kay not all players would eventually make it to the professional ranks, MPBL, PBA. But the main priority is being a student athlete, makagraduate jud ka. So when we are tasked for that, we kanang ganahan gud mi nga ma-develop ang welfare sa bata sa player, ayang pagduwa, especially sa ayang pag-eskwela. So mao gyud na, and again going back, kada coach, tanan coach na gina ilang kaugalingon nga paagi how to develop a player. So based on your personal experience with Coach Tab Baldwin sa imo nang giingon compared to other coaches, makaingon pa gani ka nga maayo gyud. Purya kun ba, in fairness to Tab Baldwin, maayo gyud siya nga coach. Maayo gyud siya nga coach, international, and grabe sa siya mag-motivate. Ako, I was already 38 years old at that time practicing for Gilas. Then ingon din ang mga trainer yung sinasabi ni coach na light, hindi yan light practice, hard talaga yan na practice. And I was really surprised, and 38 years old. And of course, naman sa ko yung mga basketball clinic that time, and dili magyud na magpa-absent og
practice si Coach Tab kay bura man nag-math lesson, tiwason gyud na siya para makita gyud ang growth sa player and makita gyud niya si kinsa iyang gamiton. But of course, I was one of the oldest. In fact, second oldest ni Asi. Nihangyo jud ko niya nga there would be weekends I have to go back to Cebu kay na ako'y basketball camp adto. And mo na, but I really push myself to the limits. And that's why nigawa sa akong duwa adto sa FIBA Asia. Again, kay iya mag yung i-test gyud ang players with the kind of practices. Pero para nako, lisod-lisod na sa to. But then again, kibaw man siya limitation sa player, nakaabot sa jud ko adto, and of course with really taking good care of my body during breaks, inana. So we were one game away. So makaingon jud ko maayo gid siya nga coach, nga trainer unsa ang pag-develop, how to get that mindset really of being ready. So, considering that you know personally, Coach Tab Baldwin, why did you choose Lasal over Ateneo sa imong anak nga masud sa pagka-varsity? Tungod ba sa mas maayong offer sa Lasal or murag nabalaka po hinuon kan Tab Baldwin murag grabe ang iyang training? Wala pa ko nakabaw adto regarding sa kuan. I think naamong gutoy na itabo nga Lasal was persistent on ice kay si daghan mga Bisaya sa dito ba. So usay man gud kanang giingon nila nga mingawon ka inana ba. Kay ganahan sa akong so akong gipangutan ako nga asa man ka do nga Ateneo, Lasal, inana nya ang kaning taga Lasal, sige magtawag sila so persistent sila o inana ba. Though ice didn't eventually played that much, kay siya nagamit first year, wa siya kaduwa, second year wa siya nagamit, then eventually nibalik diri Cebu, then naging PBL karon. But amo tong gipili ang Lasal because I think they were persistent na akong gipangutan sa si Ice. So dili watoy labot nga murag kuyaw na gadtong Tab Baldwin kay murag grabe Wala, ang training. wa pa ko kabaw to that time. Or mayo og offer ang Lasal tiyali ang mga scholarship allowances mas maayo sila sa Ateneo inana. Pareha naman sila, attorney. In fact, wala man namo sa nagi-consider, inana. So, more really on asa ka comfortable dong, inana ba? Okay, so nindot no at least kaila gyud kan Tab Baldwin. In fairness niya, maayo sa nga coach, maayo ang iyang kuan pero moabot ba sa punto nga tungod sa iyang maayo o tungod sa iyang standard nga taas, ang training murag masubrahan usahay nga murag patay-patay na pod. Mauna ang akong gikahibol nga attorney Rufil, sa open water and lisod-lisod jud kayo. And I think we have to give it to the ongoing investigation unsa gyud ang exactly nahitabo. What's really sad, and I think we all agree, is I'm not sure if nakahibaw ba dayon ang ginikanan from the admin or through social media. Kikibaw man ta dali ra kay ang social media ba. So when I found out, when nigawa sa among chat group nga inani nga mga pictures of Rene and Divine, ang first gyud nako ginahuna ana is nakaibaw ba dayon ang ginikanan where they first informed of the situation ug unsa gyud nahitabo inana ba kay kita as coaches, as second parents, kita may gihatagan og responsibility sa ginikanan pagpangayo nato nila o basig pwede makaduwa. Kita may magpahibaw dayon mao ni ang regarding sa imong anak, mao ni nani, and in fact building that relationship with parents. Mo na ako pagka head coach nako sa UCLM, or even when I was assistant coach or consultant sa UC Maine, that time sa high school nga nakaduwa akong anak, is makabuild og relationship sa mga ginikanan ba kay ikaw may gi-interested. So the first question really was, na-inform ba dayon ang mga ginikanan, ang relatives aning or ang family aning mga na nila Rene and Divine. So more question, if that maobag yung nahitabo, then diha na ta naagyoy makaingon nga naagyoy sayop gyud attorney Rufil. As you said, Vice Mayor Dondon, you prefer to be trained in the pool rather than in open water. So although we know about buoyancy, pero sa imong tan-aw unsa man gyud kalainan og ara sa pool lang o dito sa open water? Dagat gyud nya labi na inanang Aurora. Ironman kibaw ka nga diri ra nga waist deep ra, or even diri kibaw na ka inana kibaw sa kaasa ang floor, and dako man jud kay katabang, especially for us kay naman ay certain days that you lift weights. Nasa certain days you try explosiveness using kaning sa tubig kay namang sanay resistance dako jud katabang. But again, based sa mga storya nila
I think na interview si Kiefer Alas and I was reading one of his statements nga wa siya ka feel gyud asa dapita na ang floor or asa na ang ground. And pwede gyud na naay ka nang gitawag nato kantil ba. So lisod Yeah, jud kayo. Lisod jud kayo kung adto ta mag-train sa inana nga klaseng environment ba. And if there was if let's say inana naabay nakaandam nga lifeguard, naabay nakaandam nga buralag ka ng maka-assist in case something bad happens. So mao man na ang ganahan nato nga ipahibaw ba o sa mga players if ever you go to that kind of training inana ba. Again, each coach has their way of really developing the players mentally, physically, psychologically. So it's up really to the coaches, and different coaches, different sets gud na sila, attorney. So, for the benefits of our listeners who are not really familiar about training on basketball, inana, o uban pa, kaya matanaw na nato kanang actual naman, nindot ng duwa, ana, but behind that games, doon ay mga trainings nga naagian ang ato mga players. Kinahanglan ba gid ay doon? Kinahanglan ba gid ay nga doon ay water gyud nga training? Not necessarily water in a form of dagat, but kami kinahanglan sige namo madagat or kanang mabawra or sa pool, kinahanglan gid na siya attorney, dako jud kay na siya benefit, di lang nila ma-feel, but of course na like ako for example, di na ko ganahan magsigig layat-layat diya sa floor, kay grabe ang impact. Pero if I do it sa pool, di man kay grabe ang stress, kay mo soft man imong landing, but ang imong explosiveness, because there's resistance, mas mo explode ka because you're using the resistance of the water. You're exercising, you're doing drills, basketball drills sa tubig, kay ngano naa may resistance. Then if you go back to a court, then mas paspas ka. Imagine doing it for high school, college players, sayo-sayo na sila, inana ba? So sayo-sayo na nila ma-develop, then eventually di lang na ma-feel sa uban nga wa ni try, uy paspasa ni niya, but because doing it katong nay resistance, kay naman say resistance sa gym, na may resistance with rubber bands, among lawas bitaron og bands para maka-form og running motion, jumping motion, lateral motion, inana part gid na siya of really developing the players physically. So ikaw didto magikas PBA sikat magiga kayo nga player do no, daghang gyud nag-idolize gini mo. Unya atong sabton nga kining tanan nga mga players PBA, consider nga ni abot mo ana nga level, kining tanan nakasuway gyud training sa water. Di ko makaingon kung nakasuway gyud tanan, but teams na among gyud na. Ako personally, dugay na jud ko nag-start, I think MBA pa ko ato that time, na nagkuha na jud ko kay ako jung isubmerge akong lawas for more than a minute para maka-feel jud ko asa kutob akong hangin. Then once mulapas ko for a minute underwater, makaingon ko taas kaya akong hangin, dili ko kapuyan, part man gid na. So ako personally I do that, but pagkaabot na ako sa ubang teams, naa sa di ilang gibuhat di ay. So makita sa gyud ako nga naa ang ubang teams wala sila ana, more on workout ila, more on lifting weights, more on running sa oval, inana ba? So, different teams, different approach to training. But ako personally, I've been doing that for the longest time. I'm sukad-sukad yun, even up to now. Kanang magbutang og mga weights sa tiil. Magbutang og mga weights, kanang mag-ambak ka naa sa basketball, nagbutang weights. Inana ba po na sa tubig, magbutang og mga weights? Kana wa jud ko kasuway nga magbutang og weights sa tubig, but naamoy nakita nila mga players doing that again in a controlled environment. Gihapon na siya attorney Rufil, gihapon na siya sa pool, na sila weights na makita na diha, but sa dagat wa jud ko kasuway, wa jud ko kabaw na, and there were rumors, there were statements nga na ako no gibuhat dito inana. Now we have to wait kung unsa gyud kay di man ta, we cannot speak for the players, for the coaches. It's again ongoing investigation, pero kanang mga controlled weights naagi na dependent na uban na, pero ako wala na ako gibuhat nga mag-weight sa pool. Now nakasuway ba sad ka og aside sa imong giingon nga ang training dito sa pool
mas mo prefer ka sa pool. Nakasuway pa sa ka nga open water. Ikaduha, unsa ba itong matambag ka sa mga universities who are listening us right now, aron mas safety ang ato mga kabataan. Straight to the Ato point. gyud makauban karon mahigala ang usa sa sikat nga basketballista nato mahigala diri sa Sugbo sa tibok Pilipinas. O nahimo siya migalang public servant gani nahimo siyang first councilor gyud no sa Cebu City, nahimong vice mayor mga kagalaan. O gunya karon puno na silingaw dundon na iwan ni boring yang kinabuhi no kay pahuway kas politika o hasta man lingaw ni lingaw si enjoy sa dito coach mahigala sa UCLM. Sa atong balikan mga sugid dig paminados tong linya karon alang sa dugang nato mga pangutana. Lahat ng tanong, straight to the point. Yes Don, back to you Don. Again, thank you, Attorney Rufil. So, nibali na lang ko sa sakinan kay padong na lang sa ko sa practice na mo sa UCLM College. Okay. Sige. Salamat kay sa paghatag panahon yun. Now, Okay, radyo kayo. Don, kini nakasuway po ka o ka ng open water yun, aside sa pool. Well, nakasuway ko kay kibaw man kong kaya ran ako, but there was one time good, Attorney Rufil, team building to namo, and I think I remember it was part of the reward of winning a championship. Mo travel na siya out of country. Pero team building to namo, and of course nami sa California Beach na grabe to ang waves ba, but dili to training amo, lingaw-lingaw ra. Mupo na kay to, Attorney Rufila. I remember then na igo ko ato sa kuan ba, may na ko musawom na igo ko sa tide ato. Kaduha jud ko kuyawan jud Attorney sa mabaw ra to siya ba tungod sa wave ba. So ako makaingon jud ko di na ko mo kumpiyansa gyud og mga lingaw-lingaw inana, even maadto ka og Siargao inana ba. But ako nga mag-training sa open water, kana ra yung controlled environment sa gyud. So ako nakasuway sa kog training sa ako on my own, pero di gid maabot nga di ko makaya kay kamao ta mo sound, pero wa jud ko na nisuway sad nga mo sound nga grabe sad kadako ang wave. So, importante doon na resistance. Samot na talton dito sa Aurora, sa barangay Dipakulaw, Aurora. Grabing resistance kay dagat na gito gud. Ya wasap tig kantil po dito. Kantil naagi to tanan tingay dito nga I would say nga challenge gito for players of if mao gito ilang purpose. But then again, the question would be naa by safety measures giandam. Mao man ay pinaka-importante kay mao man sad na imong ipahibaw. Like kami mag-team building, magpahibaw mo gid mi sa athletic director namo. Pwede ba ni ma'am? Pwede ba ni inana ba? O sige, inana, makabaw na siya nga mao na. Then of course you're allowed to do the training or the team building or what you say, the boot camp. So, kina ipahibaw gid na siya sa admin. So kami, kung nami team building, nami training, nami mga upcoming tournaments that we have to travel outside of Cebu, ipahibaw na namo sa among athletic director. Kaya iya man na ipahibaw sa president o kani, mao ni approve na ni. So we push you with that kind of training. So, presumably, kato nahitabo sa Ateneo nga niabot sila sa layong lugar dito sa Bulacan, presumably, doon na ito'y kumpletong permits gikan sa administration sa Ateneo. Supposedly, if niagi gid sa kana nga process inana, but again, we don't know if maubagid na kay I think they had a town hall meeting and ang president and some concerned students nagpahibaw sila about the transparency and everything, and na-inform ba dayon ng mga kuhan. So wala pa jud ako nakuha into details, and if we go back kung unsa gyud ang mga policies gyud, it's really welfare man gyud sa players. Like for example, if under ni mga players something happens to him, let's say in a small kuan lang nga ma-injured, you have to take care also of the recovery of the players. Mao man na ang responsibility of the team, the school, of course, as coaches. Oo. So mo ning kanang pangalan mga team building nga lagyo na ang mga procedure ana sa pagpananghid mga permits sa eskwelahan sa inyong sports director hasta mga ginikanan kay of course do na mga waivers ana gikan sa ginikanan especially. Yes, ipahibaw mo gyud na sila kay aware sa gina diretso ang ginikanan kayo say naman ay mga schedule. We do that on weekends kay uban mga bata manguli man na sila on weekends. So ipahibaw na sila di sa muli ani nga weekend ha kay natay team building, natay training. So aware na sila, and of course
makuha na once approved na by the by the president through the athletic director, magpaibaw na sad na ang mga bata nga di sa mi kauli mapa kay mao ni nami training inana. So kini basketball dili day kay training nara sa court ang training pag itsa sa bola, ambak-ambak dagandagan dinha. So doon na yung mga off kuan yun, no? Mauna na ang makitaan sa mga mananaway attorney nga kana siya nga duwa, but there are other trainings good for the development of the players physically, mentally, and of course as a team. Kay of course ang gusto manggod sa coaches nga ma-develop good ang camaraderie, ang brotherhood sa players kay na may uban nga lahig kinaiya inana ibutang ni mong sitwasyon nga sila ra gyud ma-develop niya ang iyang sense of being part of the team kay na may uban player nga di man na mawa na may uban player nga yang nonon iyarang kaugalingon and of course iyarang gamiton ang kaning school para mailhan siya and eventually ma-recruit siya inana naman na di part man gid na may mga maayo nga player and i-develop gid na diha ang attitude during that kind of team building inana makita diyang kiniya. And I think even businesses or companies they do that also na sila team building and na mga facilitators inana ba. So nindot dayon ang bonding, ang brotherhood no sa mga players na. Yes, mao gid na ang i-develop good during the training kay imagine yes magkauban mo sa practice for 2 hours, 3 hours the most, apilan og 1 hour workout pero magkuyog mo for more than let's say 48 hours, more than 2 days, 3 days. Diha nimo mailan ang kinaiya sa player. So ikaabot sa duwa, ikaabot during the season nga naglisod siya sa iyang eskwela, naglisod siya sa iyang practice, ang imo siyang pasagdan. Kung gawas imong concern, bay, kumusta naman na, bay? Sige, bay, nakoy kaila, bay, basig pwede ka matabangan because na-build na nimo during those times for 2 days, 3 days nga kamuray kauban. So na-connect nimo ang iyang kuano, naka-connect kanila. And once you've graduated, mahuman na kag pag-eskwela, ma-develop gid na nimo imong friendship or community because of that experience with your teammates. Kini ni ang kasagaran gyud don kini ni ang sagad mga players ani palahan ng Baterbunya, bata pa kayo nasud sa university. Mga kasagaran ani asa man ni padong gikan sa university padong ni kay mosaka to abot og PBA inana. Well, sama nimo sa mga kaagi. Ano man siya attorney? Of course, I would say no, nakadungog na kong Baterbunya. Then when I played him in one of the exhibition games dito sa Carmen, Davao, ko potential guning bata ada bura siya Pingris, Patrimonio, Arwin Santos, burag inana nga kalidad ba, inana ba. So potential siya niya, maig attitude, inana ba. So next step would be playing in a league nga grabe og exposure. That would be UAAP, NCAA. And of course, naman na sila sa Davao, nasa diri sa Cebu, pero of course mas exposed to dito. Once a year or two nga nindot kay mong performance dito, then pwede na kanang gitawag o kanang i-allowed na sila nga moduwag commercial league dito, or even for some like excelled players, say itong naka-teammate ni Ice Salazar, si Kimbao. Wa pa niya nahuman iyang playing years, but there were offers from teams from Korea na dako na kayo. Of course, manangig siya sa management nga time to leave college and pursue a professional level. Dagan magbanginaan na attorney. Kay once you have a season nga nindot kay performance, nga nindot kayo ang liga, kanang expose kay ka, diha na naman mo moabot ang mga offers from professional teams. Kining si Safi sa ato mo na equivalent sa ila dito nga mga UAA, no? Yes, mao ni siya attorney. Okay, daghan man mga players po sa Cebu nga abot nyo dito sa national, represent nyo playhan ninyo, no? Gikan diya sa mga university sa Cebu. Yes, university sa Cebu. Mao sa niya to Oo. Pila man usa man jud ang pinaka-prime nga edad sa usa ka basketballista ka don? Well, let's say mo graduate ka og high school 18, kami sa una 16 man to, then we played for 5 years. So pagka 20 na ko ato Attorney Rufil, and that was the time nga na MBA, so ako pabor kay ko. I think I was one of the fortunate players nga start sa MBA na ako sa tungod ba, nga na team ang Cebu. But going back to your question of prime, diha man gud na sila ang mga professional teams would
kanang ato na sila sa mga graduate, kanang mga ni graduate na college or kanang mga nagpa-draft na sila, that would be in their 20s or 21, 22, 23, mao naman na siya kay kung graduate kag 18, moduwa kag 5 years, 4 years, 5 years in college, 22, 23, mao na imong time to draft, to be drafted. And of course, sa professional teams, napamanay gitawag og mao ra ni maximum nimo on your first contract. But after that, max na pila na ang mga sweldo ana. But sa professional teams, bisag 22, 23, kwaon na sila, Attorney Rufil. And some players nga wa pa nag-PBA kay ni-enjoy pa na sila sa ilahang kanang gitawag nga pagduwa nila international. Okay. So inana day ang mahitabo. Asa man ang grabing training? Napa sa university or naa sa MBA or tuwa na sa PBA ang mas grabe po nga training? Well, naagid na sa college, I would say, ako sa akong nagian, grabe gid ang hard practice. Kay first magod makaingon ka, mo din kinahanglan nako para maabot jud ko sa next level. Now when you reach to the next level, let's say college ka, hard na sa nang practice kay para maabot sa next level would be professional. Pag-abot nimo sa professional, di na ka makaingon unsay hard kay suwaya naman nimo ang hard practice nimo pag college. Imagine, you have to wake up early to practice. And after that, mag-ilis lang ka kay muskuila na ka for the next 4 hours, 6 hours. Mupahuway pa ka kadali kay na kay practice ikagabi. So routine na nimo. So, and of course, mag-andam ka sa sunod nimo nga activity tomorrow, which is morning practice, classes, then evening practice. So nahapit na nimo ang college, abot mo professional yano na lang ka. Because you're just required 3 hours of practice. Then the rest day is imuha na siya. So kanang varsity ka kay sa imong kinabuhi daan ana sa ta sa imo daan usa ta mo adto sa umano ang imo sa college usa pila ka oras gyud ang imong gitagana for practice unya mo eskwela pa. Amo sa una mo na mo isultis mga bata karon kami sa una matag alas 5 practice 6 to 8 nya klase mig alas 9 or alas 8:30 nya ikahuman na pahuway lag lunch then ikatagtaod na klase pa ka sa hapon, kay engineering man ko ato, attorney. Then practice na sa mig 5 to 7 or 6 to 8. Then ulig balay, sakay kag jeep. May makasakay ka na, tuyok na sa ka, kapyot lang ka. And you do the same thing tomorrow, the next day. But then again, it's your passion. It's your way of hopefully making it big para imong matabangan imong pamilya. So bisag kapoy ka, maninguha, gyud ka kay para good nimos pamilya. So mo na imong great no, imong challenge ba nga makakuha gyud ka. So kada adlaw gyud grabe the training gyud kada adlaw nya. Kung dili ka passionate anan duwa, ang inana nga kuan dawa gyud kay mahimo. Mo surrender jud ka, attorney. Kung dili ka passionate about saying inana ba. So passionate man ka. So balag kapoy na naaman diha. And of course, naaman mi atoy meal allowance, attorney, naaman mi. So makakaon gyud mi sa kantin. So balik ka na to ning nahitabo sa kang Rene Baterbinia o kang Divine Adili. Unsa may matambag nimo sa to mga universities ato mga coaches ato mga players nga dili taon mahitabo na inaning mausaba nga naay mga inaning nga mga panghitabo. Well, kabaw naman yun na sila, attorney. I think universities and coaches niagi sa na sila training how to get the most from their players, from their athletes nga mo excel sila but also mo excel sa academics. But the primary concern of the welfare kabaw na magyud, I would say naa na may mga certain policies kanilang gyud nga nakaingon nga dili na ni mahitabo nga mag-training na on open water if ever sad naa there should have been safety measures if ever good wala gyud to dito there should be safety measures para ang welfare gud sa bata during that training for a period of time is dili gud na makuan, dili maglisod, dili maalanganin, walay mahitabo nga inana. I'm pretty sure tanan universities and coaches kabaw gid ana, attorney. Nangutana imong silingan nga naminaw tulon sa attorney Rani Montesclaros ingon siya ingon sa kinahanglan bagid kuno kamao mo langoy kung mag-aqua training.
Well, kung ako training diri ra dapita waist deep, di man kinahanglan ka mao mulangoy. Importante ra man na ang resistance nga iyang makuha and ang kakapoy nga iyang masuwayan. Kay kapoy gid na siya tinuod, pero once you go back to a regular court, grabe ka kahanginan, grabe ka ka-condition. Kadto si kanang Rene Baterbunya nakamit ba kadto niya? Yeah, nakaduwa na ko dito sa Carmen Davao. Nakaduwa na ko siya. So, kadua nimo kita gyud kasi ang lihok po niya considering bata pa sa taas pag potensyal. O potential gyud bata attorney, potential din makita nimo sa attitude niya na may uban gud batanon kiat-kiat inana ba, pero siya simple ra jud kayo, duwa ra gyud siya. And mao na, potential gyud bata, sayang makaingon jud ka sayang, I mean sayang gyud because bisag kinsa man tingay pangutanon nimo di kay maabot ang potential sa tao, sayangan jud ka. Now, kini si Coach Tab Baldwin kay na coach man nimo kadali dono? Yes. Tan-aw nimo unsa man kanang ang iyang training, ang iyang kuan niya, ang command niya, karespetaran gyud siya nga pagka-coach unya murag unsa nga klase sa training mo follow gyud ka, inana? Oo. Well, ako for a 38-year-old to have that opportunity with him, ganahan sa ko makasuway sa iyang training, kung unsa iyang training tanaw nako nga pag-apply nako nya nagamit nako, ganahan sa ko isuway nako sa akong mga players. And of course, methods na during inside the court, pero wa man mi kasuway og training off the court. More on inside the basketball court man to among training. So kanang imo ron ikaw nag-coach karon sa UCLM, unsa may mga pamaagi nimo naka imo na ba nanda mga bata nga kanang adtos dagat or di sa pulang ang mga off kan o wala lang? Wala, pero doing the aqua training in the pool kana usa na sa among procedure nga pagabuhaton. Kay kuan naman ang sa pool kanang kuan naman na attorney Rufil, diri raman chest deep raman. Okay. Sige, Don, wala ko'y mga pangutanan, no? Kay lagdali na basag ka. Salamat kayo. O gawas ko doon na pa kay dugang informasyon nga mahatag nato sa publiko. O kung sa kay imong kaugalingong tanaw ani sa nahitabo ito sa Aurora. Although, we will wait for the investigation, but sa imong analysis o sa imong partial nga tanaw, unsa ka gito hitabo? Well, if it's true that it was just a routine morning jog, as what they mentioned, but the question is, were they naabay safety measures during that kind of training, knowing kana siya kantil or grabe gid kay ang waves, mao ra man gid na ang question. And then we have dili na to unhan ang investigation kay mas maayo mo gid na sila, but mao ra gid na akong concern, knowing the environment, naabagay safety measures nga gibutang. Oo, kay dapat siguro doon may mga rescuers da na palaban man ligo kag pool nga doon lagi mga guards nga naa. Yes. Lifeguards. Oo. Sige Don, salamat kay paghatag panahon namo diri sa DYHP ug IFM. Imong mensahe sa mga naminaw na turon labi na sa mga kabatanunan mahilig og basketball ug kadto mga kaigsunan nato nga kana na ang labi na sa mga batanon gyud, no nga tanan hapit man tanan labi na mga laki gusto indua gyud nga basketball. First, no, digid na to ma-imagine unsa ang giagian sa mga ginikanan sa duha ka players nga naay nahitabo, no? And also sa mga giagian karon sa mga teammates niya, because kabi ka trauma gid na nga experience ilang na kuan. I don't know if makalimot ba dayon na sila inana ba. So namo gyud uban na mabash pa, maunsa pa, because sila ang naluwas. Pero if you think about it, naninguha sa gid sila sa ilang kaugalingon nga maluwas sila, and they were trying also to rescue the two guys. So ang ako lang, we refrain from making negative comments pa nga makapaguba pa. We allow the investigation to push through to that process inana ba. And nanaon sa nato ang sitwasyon sa mga players nga naaron diha. Kay di man sad na for sure, I don't know if there would be sanctions sa Ateneo, dili sila kaduwa, so bawasan na ilang scholarship. And ang ato lang is ampo ta and sa mga players nga naay potential sa kani nga sitwasyon, dagan sila makatunan. And of course we have to pray also sa ampo gyud sa ginikanan, and
sa mga naapektuhan, but also sa mga players nga mo pursue sa dreams. It symbolizes unsay naitabo ni Rene, but also kita dili lang gyud ta magpada. I mean, I hope our fear of reaching our dreams malapasan sa unsa atong passion kay si Rene. Iya man ning gibuhat para sa iyang pamilya. Kita mo buhat man ta para sa atong pamilya. So I hope dili ta makuan sa kanang gitawag og kahadlok ba. So more na, I think, I don't know if na convey ba gyud nako akong message kay kita ordinaryo man ta nga Madam Guhay nya naabot ta diha. And kami nga mga coaches, mao na among responsibility is ma-develop, maabot ang potential sa mga players nga gi-interested sa mo. Don, salamat kay sa paghatag panahon nato sa DYHP o sa IFM. Daghang salamat Attorney Rafael og may buntag. May buntag. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, salamat mga kaigalaan matos Dondon Hontiveros, mga sukitig paminaw. Dito to, kuan gito. Varsity to dito sa Cebu, abot og PBA may higala naka-representod kuan gyud. Ngilngig sa to kaagi may higala mo natong gikuhaan og dugang mga info ba about inang training. Tinuod gyud din na mga training nga mga kuan gyud no, sa mga sukitig paminaw.